and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Nagkita lang mi dito sa unahan og nagdungan ng pud mi paingon din kay parehas may paduong na pud nga mosakay og jeep para makauli. Oh, bro. Bituto ka man gud nako. Ano, bro? Ha? Bro? Napilo ng kwilyo sa imong pulo sa ilawom. Ah? Ah. Uy. Mau ba day, bro? Pastilan. Gitu na. Yabag. Bago na akong gipalit sa department store, bro. Diretso na akong pulis akong gisulob nga sinina. Ug ako kamatikod nga napilo di ang kwilyo. Yeah. Saylo lang ta. Kay mag-grocery pa ko. Oh. Sige, bro. Kay diretso na lang pag uli. Gisabay na ako sa Rican May kay ato ko mosakay sa may jeepney stop. Ug adto sab siya magatang og sakinan. Sige. Excuse me, Sir James. Mangayo ko sorry ni mo ato, sir, ha? Okay lang. May problema. Magpaabot lang ko sa result sa akong application sa inyong company, sir. Kung dili madawat o way swerte. Kung nakay katabang, bro James. Ato siyang tabangan, ha? Oo. Pero tanaw sa natog may mahimo ba ta? Kaya ang final say manggudana, si Boss Emil Mangyud. Di lang ta mapasalig. Kay mag-agal bang gihapon ta kung si decision sa atong labaw, di ba? Ampo lang, miss. Okay, sir. Bisan sikin sa tingali nga makakita o nakailan ni Bro Baldwin. Nagkauban ka tong aplikante sa company. Naibaw nga nangindahay ni nga madawat sa iyang pagpang-apply. Usa ka gisiguro ang kilay o lain na masud sa una-una. Pero nako, dili ko gusto magduda. Dili mayong muhukom ta ni bisan kinsa. Labi na sa itong makita. Hala ka, Sir Baldwin pa. Dili ka to lain og sabot ni Sir James nga nakita ta niya nag-uban. Ano man di ay kung lainon, kita di sa atong gibuhat. Ha? Hala? Kalain gud ani imong gisulti, sir. Unsay kay nakakita di siya sa atong gibuhat? May malis ba nang imong gisulti, Sir Baldwin? May Malaysia, kung hugaw ta gunahuna. Kung may gibuhat ang dili maayo. Pero kung nagkauyon ta sa atong gihimo, may Malaysia ano eh. Uy, wala kalain, sir. Saan nakalain? Intriguing man ko ng imong gisulti, sir. Madunggan yan itaglaing tao, ana. Ngam di madunggan taglaing tao. Walay kaso kung naing tao. Kaya wakas nagmakaila nato. Bisa pag mag-story tag na yung Malaysia, wala na nila. Kaya dili man nato sila kaila. Ang kanang kaila nato mo problema. Kaya mo na malisyoso o malisyosa. Dili ba? Ha? Eh, naglibog ko, sir. Oo. Buotan kayo basta way magtanaw. Saan mo tayo kunwa? Medyo naglibog ko ato pero sir, basta sir ha. Tabangi baya gid ko, sir, ha, kay murag wa naman to'y klaro nga mutabang si Sir James nako kay basig nahiubos ito siya ba tungod sa atong ako bitong gihimong sayop. Kanayan mo akong kumpare, si James. Dili na siya manigurog istorya kung mutabang na. Nga magpalaong ba sa tao nga iyang tabangan. Pero, sekreto rin kayo naglabok eh. Paabot lang ta. Matawagan bitaw, pareporton bitaw kag matawat ka. Pero kung di, dili po. Ay. Hi, Dad. Unsan nang imong da? Ay, Chelsea, langga. Grocery ni. Gikan sa simbahan, na grocery kong jotay. Impress og
kiss ko, Dad. Pagkaparay ko sa ko pinangga. Nagbinata magyapon bisag dako na. Bata pa man ko, Dad. Gamay pa gani ko. 10 years old pagod ko. Dako na ka oy, big na ka. Tiguang ka naman gani. Di ba mingon kang 10 years old pagod ko. Sa ato pa kay napagod ka na, tiguang ka na. Nice joke. Oh, kalit mo na mihayag ng palagway di mo. Nabaguhan ko da. Pero medyo hubag paggamay ng tabon-tabon sa mata ni mo. Si mami ni mo, Milani. Tuwa sa kusina. Nagluto para sa atong panihapon. Oh, mao ba? Natuan ko no taniya sa atong paboritong sudan, Dad. No, sa ato pa, nagkauli na mo ni mami ni mo, Milani? O, Dad, oy. Gahapon raman gud mi nagkauli. Kigakos man ako siyang mayo. Katong nasuko siya na ako og iyak kong gikasab-an. Padung nato nga iyak ko bunalan. Pero wa man siya makalaos og bunal nako, Dad. Kay ngano? Kay ngano? Kangutan ako. Kinilangga. Sige, sige. Kaya nga naman. Nga naman ko nabi. Ang angbi. Ay, sapa, dada. Kay kitudluan man ko ni Tito Toranding dito sa school og tiknik. Aron dili na ko bunalan ni Mami kung masuko siya nako. Mo pa? Ano sa man ko na iyang gitudlo ni mo? Kadiyot sa Kadiyot sa. Sabot saan? tadaan. Magsabot ang daan. Nga, Ano sa? ayaw sad ko bunali. Kay unfair man na nga mao ni akong buhaton kung padumpot ko nimong bunalan kay naibaw naman ka sa akong tiknik. Uy, ingo din na ana? Mao na magsabot ta. Sige, aram dali ta. Promise ta ang adik ko nimo bunalan. Ha? Mister, pabago mo promise ko nimo kadili ti ka bunalan? Kano sa ka na hinumdum nga bunalan ti ka? Wa pa, pero basi nahapit na. Ako'y? Kinigilangga o. Grabe ka sigurista. Ang may jud nang maniguro ko. Bunalan pa lang ko nimo. May paon na ra ba ka sa akong tiknik? Bibi, sultin ako sa imong teknik. Basta ay sapa ni Mami Milani ha. Lagi. Promise? Sige, promise. Ingon si Tito Toranding nga basta hapit na kuno ko bunalan. Muminatay dayon kuno ko kilak. Unya, gakson ako si Mami. Unya, ako siya ingnon. Pero hinayon ako og kamay, dada. Kay pasin madunggan ni Mami ba? Sige. Hinayag kamay. Unya to, mauna to. Mauna to, Dad. Nga, muminatay kuno ko kilak. Unya, gakson si Mami. Unya, moingon dayon kuno ko. Kay Mami, panali ko. Kay dili naman ka ko nimo pinangga. Ug bisan dili na ko nimo pinangga. Pero love man gyapon ta ka. Uy! Kinigi si Turanding da. Kamausap da. Ya, patuldo sa niya ha. Kung ako na hapit mo bunal ni mo. Bisag nagsabot na daw, nag-promise na ka. Kulain. Tanawa! Usa na akong gitudlo ni mo, effective kayo, dili ba? Bright touch mo, Tito Toranding, uy. Ay, mas mo bright pag yung good night, Chels. Kwan, magtita ka na ako. Tring, pati tahon na pud ko niyo. O, kanang kuwan, okay na magdili ka pa magtita na ako, pero practice lagi na hinay ba? Kasi ngadto-ngadto ang hinahinay, maanadrag ka. Anya na lang. Aw, sila na no, man hinoon ko magdali. Basta sa ngadto-ngadto ba, hinahinayan ni mo, ha? Tuod ay, kumusta naman rin daddy yung mami ni mo? Nag-work hapon? Wa man, Tito. Kalit-kalit raman gud na kang Mami nga pagpangaway ni Daddy Good. Si Mami Melanie, gidaya ni mo ang mga awin daddy ni mo, James, die? Siya.
dili man na mangaway si Daddy. Daog-daogon raman na niya usahay si Daddy James kani. Oh. Unya, maluoy gani ko ni Daddy. Kay, dili lang siya mo reklamo. Musugot ra siya awayon. Wala no. Kajak pa ti mami ni mo anang daddy ni mo James no. Ay pasilang. Kano sa kapag ako makakitag sa magabuutan daddy ni mo. Nga fitful kayo gyud ba sa mo mami. Pero dahil nga garong kalit na lang silang nahilang silang away. Yun sa mga daddy ni mo sa mami ni mo. Murag, misuon si Daddy sa teknik ngay mo gitudlo na ko kung hapit na kubunalan ni Mami Melanie. Oh, uy, mo ba? Sa ato pa. Oh, makapangulikta de kung daddy ni mo ini og royalty sa akong teknik kaya yang gi-adapt. Unsay royalty tituturan din? Makaon na? Ah? Ha? Makaon? Oo, makaon na ni Anto pero karon makahilo na. Nge, nadahin mo na, no? Ay na, uy! Mura magluwa man good. Ay, nasasanaw naman hinuon yun. O yun na pagreklamo, kaya ako rin teknik. Why, magbaot ako na chills. Aw, okay. Okay, sige. Mauman ka, ha? Oh, maog yun. Naunta ko'y pakigsultihan ni mo, James, ba? Han, Pag-isultihan. Murag importante gid kay na seryoso ka man oo. Para manis atong ugma. para sa tong ugma. Aun sa man na. Gusto ka manghura nato si Chelsea? Naunsa ka? Sabay manguran. Masaon pagkatuman sa akong pangandoy kon mumabdos ug manganak na pud ko. Kay ano siya ba din ang pangandoy nimo? Nga nakaingon ka man nga dili matuman ang imong pangandoy kon mumabdos o mga naka. Hinaot nga musabot ka na kuan. Labot ini. Kay unsa man din na? Intriga masad ta? Unsa na? Kuan kining gusto unta kong manarbaho sa gawas ba? Unsa? Mo abroad ka? Anang sa unsa pa? Nga maayo man ning akong trabaho din eh. Kaya man ako nga bubuhi ninyo. Kaya man ako ang pagbuhi ninyo ng akong pamilya. Mahatag ko man kung sa inyong gusto. Alang sa unsapahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!